Kung ang imong barkada sa inom, mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Imnonon. O kung imong barkada sa sugal, madyong, tungits, mo'y mobisita sa inyong balay, unsay imong andamon? Kung ang imong bisita sa imong barkada sa food trip kanang siging kaon, unsay imong andamon og mobisita siya? Pagkaon. Kung ang pari mo'y mobisita sa inyo, unsay imong andamon? Slat. Kulikta, kaon gyapon. Pero magdepende ginang atong pagpangandam sa gibugaton sa balyo sa mobisita. Ang Advent karon ikaduha marong Domingo mao ang pag-abot niya. Ang Advent season mao ang pagpangandam sa moabot. Kinsa may moabot sa atong kinabuhi? Si Jesus, ang Ginoo nga nagpakatao. Nya, kung maayo siyag balyo para nimo, imo gina siyang atimanon. Pero gwa gani na siya balyo para nimo, di sad ka maghikutar og atiman, gilingi imong tupad, ing nangandam ka? Nangandam? Na. Gamay ra kayong nangandam, oy, para sa Ginoo. Ang giandam karon para gyud sa atong silingan, para sa mga barkada, para sa pamilya. Pero minus kayo ang nag-andam para sa Ginoo. Nya unsa may pagpangandam para sa Ginoo? Matod pa ni Juan, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala. Kay ang musod nato mao ang balaan sa tanang balaan, ang gamhanan sa tanang gamhanan, ang hari sa tanang mga hari. Mao na di siya gusto nga naatay sala. Gilingi ana sa imong tupad, ing napakay sala. Kuhaon gid na siya. Kuhaon. Kana kung mituo ta nga ang Ginoo musod nato mo bisita. Mao nang diri giingon gani diri, hapsaya ang dalan, pataga ang mga bukid, abunohi ang mga walog, niya ang nagliko-liko, tulira. Kining mga dipikto sa agianan mao ni ang hitsura sa tawo nga daghagsa. Kanang tawo bitang daghagsa, maglisod tag pakighiusa na niya, tungason usahay, libaong, usahay maglibog ta, kay usahay di adire, ang iyang desisyon usahay di anasa dire. Ato mga politisyan ay common kay na nila, tungason kay silang mga decisions, no? Usahay di sila diri nga side, sunod sa di anasa sila diri nga side. Kabantay mo? Karon amigo sila, sunod kontra. Karon kuyog sila, sunod gabuwag. Amo maor sa ni mga pamilya, pagkasal pertigyud kanindot tan-aon, hastang gisulob nindot kay tan-aon, pagka-sweet gyud. Hanimon adto pa ngadto sa mga hotel-hotel, pagdangtag mga pila ka tuig to nagbuwag na. Maubitan na ang tibok kalibutan karon, nanay divorce. Ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican mo'y way divorce. Niya ang ato din is Pilipinas naanasad gifile na to ang bill sa Senate. Ngano man kay di lagi sakto ang mga decisions kinabuhi, mag-usab-usab tungod na sa sala. Mo na
diri sa atong tubag sa Salmo, sa to atong tubag? Sa to tubag? Gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Kung musud ning Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsoon, maghimo dayon ni siya og dagkong mga butang sa atong kinabuhi. Mao na nay makalipay nato. Pero ang musud gani nato ang yawa, muhimo sa na siya dagkong butang, pero ang butang atong mahimo makabugat sa atong kinabuhi, makawagtang sa kalipay. Nya karon unsa may unang isod sa Ginoo nato? Unsa may maayong butang nga iyang himuon kung niya na siya sod nato? Ang una gyud kana gyong paglig-on nato batok sa tentasyon sa yawa. Iyatang lig-onon kana bitang mga tao nga magsigig simba, nya magsigig yung tuman sa sugos Ginoo, lisod kay na tintalon. Dali kay na sila kakita o nindot ba ni o bati ba ni. Muna si San Pablo diri, niingon siya sa ikaduhang pagbasa, ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo o kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Kinsa ninyo dinhing mga asawaha nga moingon gyud, Pader, maayo gid nakong pagkapili ang akong bana. Taas ang kamot. Itana ba? Taas ba? Ang tulura mo na kabuok. Sa ito pa, kamong uban, nangasayop yun mo. Mga bana, kinsa ninyo niingon, moingon, Pader, kani akong asawa, maigi kay nina akong pagkapili, labing maayo yun eh. Taas sa kamot, mga bana. Ang bana, daghan-daghan. Ang asawa. Ngano man, kasagaran manggos ng aminyo, sorry ha, kasagaras ng aminyo, nakasa ng daan, naghimog sala, una pa naminyo, usahay, kasagaran yun. O dili man kasagaran, mabdos na, una naminyo, naganiuban, nagpuyo-puyo na, sala man na. Nya, kung wapasad mamabdos, gatinukhangay na. Nawa na tong virginity, purity. Sa ito pa, ang nagtukmod nila sa pagminyo, giuban na daan og sala. Di jud kakapili og maayo ana kay ang sala may nagtukmod nimo. Mawala na din na maingon ako, Pader, magminyo me. Ngano man namabdos ko. Unya gwa pa ka mamabdos karon, magminyo ka karon, dili pa Pader oy. Awa, mo nang di jud kakapili. Nayuban mo ingon ako, Pader, tabangi kog ampo makapili unta kog bana nga kanang buutan nako sayon ra gyud kay na day. Ini kauyab ninyo, ayaw gyud pakis, ayaw pakupot. Nya kanang laki nga mohangyo gyud kis, mohangyo gyud kupot, kana di na mayong banahon. Animal na. Insya mao ba, Father? Nako, insya halano, kaboring. Animal na kayong mga babae. Gusto mo sa daig aligre? Kana yung linayugay, inungaray, kinuutay mo, ang gusto. Nya unsa ni mo pagpili ang nagmaayo? Ang gibutaan man ka sa sala. Na diri sa atong unang pagbasa, niingon gid diri ang Ginoo, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Dios. Kana bang siguro gid ang atong future basta gipasukad nato sa atong katarong ang atong mga decisions. Sige kag kiskis ana imong kilay, pakolor ana imong buhok, paputi ana imong naong. Unsa may ihatag ana nga future? Di ba? Maayok ha. Dili oy. Magsige ra jud kag balik-balik og kolor. Pero dawata ang kamatuoran, puyi ang kamatuoran, di ba? Relax kay ka in the future. Wa gyud kay hassle, wa kay gastuhanan, kay nadawat naman nimo ang kamatuoran. Nya unsa may mahitabo kung kita malipayon?
Pipila ka mga timaan sa taong malipayon. Unsa man? Alingi asa imong tupad. Ing napuno karos kalipay, ing napuno kas kalipay. So mao ni ang pipila ha, pipila lang ni dili ni tanan, pero mao gini ang para nako basic nga timaan sa taong malipayon. Una, ang iyang naong gaan. Gaan ba kanang blooming. Dili ni si sarili nga mag-smile, magkatawa na siya kay kanang mga adik mo katawa man sana bisag sila rang usa. Mag-smile man sana. Pero kanang yung blooming dili bugat ba? Sige, lingi ako no imong naong. Imong naong. Di ba? Lingi ang naong sa imong tupad. Imong tupad ba? Lingi ako no iyang naong. Blooming? O gloaming? Oy, nagiuban dia inigsod simbahan, mahadlok na tadaas na. Inigawas mo samot kitag kahadlok. Mao nay una ha, blooming. Kay ni aman ang kalipay, gauros-uros man diri ang naong anak mo, danag mo na ang mga santos mo, danag ang ilang mga naong. Ang sunod, nga timaan, di na sila masuko. Kanang mga taong malipayon, di na masuko. Bisag imo pa ng ludan ang naong, di na masuko. Imo ng libakon, di masuko. Imo ng dauton, di masuko. Relax, nagyo kayo na sila. Natanawa ang mahal nga Birhen Maria, si Jesus, wag yun suko-suko, gipangulata pagay, gipatay pagay ni si Jesus, wag yun masuko. Kinsa ninyo dinhi ang wag yun masuko, sugod atong December 1. Taas ang kamot. Sugod lang atong December 1. Kanang yung wag yun mo kusmo, duwa magyaw-yaw, mga buangon mo. Apil na ning nagwali. Nay, ato mga kuan ay wag ginay kalipay ato mga leaders tingali kadaghanan sa gobyerno. Ngano man, siging away, dali kay sila masuko, sige linibakay. Ikatulo, nga timaan sa tao nga malipayon, magsigi nagpanghatag dili mangayog dawa ang baos. Sige ra ginaghatag di mangayog baos or bayad. Kinsa ninyo dinhi nga di yun maningil og utang. Taas ang kamot. Na magsige ra jud hatag ba. Karon nagangat ang eleksyon, ang mga politicians kuno mao man ginay number 1 nilang buhaton, smile. Di ba? Smile. Anya hatag. Pero ang hunahuna ana ay kog kalimti ha. Ay kog kalimti. Dili na mao ang tinuod nga kalipay, smile nya hatag why pag-expect og bayad. Kana mo'y malipayon. Kamong mga ginikanan, tagai ang inyong anak sa ilang baon para eskwelahan, suportahitanan, unya ay mo pangayo og bayad. Mahagbong na sila sa ilang subject, maingon dayon ka, okay ra. Di na mo sud sa klase, magsige ra computer, okay ra. Ano ba? No? Sige nag-date sa uyab, adik pag yung ignaw ng uyab, okay ra. Sige lang ka suporta. Ana mo, ang ginikanan, o yaw-yaw dayon. Yaw-yaw. Muna, kita dinhi sa atong pag-exercise o kalipay, kay daghan-daghan man sa ta dinhi mga donations mahatag, nya kamo, mga generous man sad kay mo, kamo dinhi o ang atong online parishioners, mao nang nakapanghatag ta sa way pagpangayog bayad. Usas atong gihimo kanig yung pagpamaligyag slots aron itukod og balay ang CTO Last week unom na to kabalay atong nahimo, karon napun-a na sa glaing tulo. So siyam na tanan. Gusto na sad mong mutanaw? Way mahayay ha. So, ang ikapito na itong gihimo, mauni ang iyang naong. Tanawa. Nindot ng balaya? Dili no? Sige, atong tanawon after. Tanawa. Murag CR. Okay na kayo na. Balay na gina siya. Karon arita sa ikawalong balay.
Mauna siya ang before. Ganahan mo, ana? Sus, ako, mag-imagine ko, labi na karo mag-101, pertig yung lisura. After. Oh, di ba? Mamanghura na. Umay naman pagkabutang. Sige, ikasiyam. Ganahan mo na. Kasuway mo puyo inanang balaya. Paano? After, siksi na. So, atong pakpakan, ang atong mga panday, ang atong mga CTO buyers. Salamat kayo. Huwag gini sila igabaos. Huwag gini sila ikabaos. Maglisod gini sila igsip sa ilating pag-ampo nato. Pero atong gihatag, bunga nis atong kalipay. Mao nang doon na patay palitonon nga CTO ang atong halin niabot na og 66,461 ka slots, naapay 3,359 ka slots na lang yun ang nahibilin. Utdo ni nato karon 3,000 na lang yun 359 tag 100 pesos ra ni per slot. Niya kay hapit naman ni mahurot, ato din ning dali-dali og sumpay. Naatay bag-ong slot. Para na sad ni sa activity karong December o sa January. Karong December, manghatag-tag pinaskuhan ngadto sa category D sa atong mga parokyano, katong labing kabos, o sa tanan nato mga ministries nga nag-alagad sa atong simbahan dinis parokya. Sama ni mga lectors, youth, mga sakristan, tanan-tanan, og mga mandated organizations. Mag-Christmas party ta karong December 27. Og ang tanan nga magasto ani atong kuhaon gikan sa atong slot. Ini ka January magsaulog sa ta sa pista sa Santo Niño nya ato sang himuan og sinulog showdown ang atong mga barangay. 5 ka barangay mag-sinulog showdown sila. Ang tanang gasto na to ani murag mo total og mga 4 million. Ganahan mo na? Depende og namoy kalipay, gamay ra man na. So mamaligya tag slot nga 40,000 katag 100. 40,000 nya ang title aning maong slot Santo Niño's Healing Gifts. Santo Niño's Healing Gifts or SNHG. SNHG. Wala pa na nabutang diya. Unya, si Santo Niño mao'y sintro sa Disyembre o sa January. Natao siya sa December, gipistahan siya pagka January. Muna si Mama Mary kuyog yun na sa iyang anak. Nya doon na siya yung mga gifts nato. Muna healing gifts. So ganahan mong palit ani, sugdi dayog palit karon. So kining tanan atong gibuhat bungas kalipay o pagpalambo sa atong kalipay.